Yết nga đang ngap siya pi Hakas ngibat kamiet Kadonot kadang shua di akasud yung gijin mau Pilalay tanay nga dang skill Kadya kakabapi iid Kadang sa hapod yung nga hoid Hapod yung nga larapi ang skill Nang banpay biyang nga dang apang ne Kung kaumbayan kasnikan ng le Henry katien kadang sa Katien kadang sa Yeit kadang ngap saya pi Yeit kadang ngap saya pi Pinwan din siya nga Pinwan din siya nga Yeit kadang ngap saya pi Kanam jong pi kamja Kajingaro kasnong kadang krenya Kadur jong pi nga semen sema Kajin bempoy hinray nga kam Sugban kermentang syungayo Yaga kubor ka, kubor na pi Larapi ng skaw ng banpay Biyang narangapang ne Kung kaumbayan kasgikan ng le Hinray kaktiang kadang sa Kaktiang kadang sa Fusnil Bapi pai sya kalinti banga hapan yang Kajingit kam day bankut Habaka donut kadang taray ngadang ngap Iapi Yeit ngadang ngap saya pi